Mauna si Grace. Yang naong murag gikurikong. Tanawang naong ni Grace dagat. Sige mo ko bisag unsa lay pangutang sa pagwapagod mo ning ana ang nagtsura. Gwapo kayo si Carla, no? Ang Carla Estrada. gwapa man siya, tatambok lang si Carla. Pero sexy ba na si Carla? Diyan. Pero kaya si ano no si Robin ba wala na ni siya. Wala mga nangalaos na sila, gubaga laos na. Laos na sila. Kapilingon ba po nimo eh. Tinuod bitaw na. Nana. Mga laos na sila. Maunang wala na sikat. Kape man trabaho. Asa naliwat si Grace? Tanaw sa diri Grace. Grace. Tanaw asa naliwat? Di atay ga video-video. Naliwat sa organic fees. Prin maminiya usahay, usay mag-away usahay po mamuy-buy pud na mag-away misahay. Kini Nagsimba-simba pa mo ron. kusog mo siya pud motubag ko. Nagsimba-simba pa mo ron. Ah, Kuya Ug Regine, Kusog ano mo naman? tubag kana siya. Nag-short naman si Regine. Summer naman gud sa Pinas. Mao nay anak nga litubada. Litubada sa inahan pero I will say din the good Si future. Alma pa lang maka anak pala na pala siya anak ni Dolphy. Oh, siguro. Wala ko Tambo. kalibot. Kato namatay mo tos dulpi ito anam tos langit. Mo gani na ba siya anak kay Alma Moreno? Unsa na Moreno? Anak mo na siya ni Dulpi si Alma Moreno. Ay anak din na siya ni Dolphy. Pagtarong Si Bandol din sa din na. Si Bandol. anak nila ni Alma. Murag pa. Tanala si Sasha Gris. Itik si Sasha Padilla.